So naatay parcel karon nga kani ay kana ni ato ning i-open nga ato ning install dito sa atong unit. Kana ni siya RAM ni siya nga 4GB nga akong gi-order para sa Acer nga laptop. 4GB ni siya. Kingston ang brand niya. Ato ni siyang install sa atong gipa-upgrade nga model or Acer nga laptop with model ES14, Aspire ES14. Kana ni siya. Kani ay mo na siya. ES4 Aspire ES14. Ato ni siyang i-upgrade atong i-install ning 4GB nga RAM. Kay kani nga laptop man god is super slow siya. Need ni siyang i-upgrade. Hinay jud kay ang gamit ani nga OS is Windows 10. Super slow. Wala pa siya maka SSD. Unya atong i-upgrade na tog RAM para makusog-kusog sa diyang speed. Ang default nga ani niya nga RAM is 2GB ra. Upgrade tag 4GB para mahimo siyang 6. Kay maximum max ra man gud ani nga RAM is 8GB. Wa may available nga single DIMM nga 6GB for this kind of model sad. Ang available is 8GB o 4GB. Kung mag-go ko for 8GB, di na siya pwede. Kana siya masyakoy na siya kay maximum niya is 8GB man niya. Single DIMM na to is 8GB niya. Na may default daan nga 2GB daan. So mahimo na siyang 10GB niya. Masyakoy, di mabasa nga to ang 8GB. So mao tong 4GB na lang ako ang gi-order niya para mahimo siyang 6GB. Pasok ryapon siya sa ato ang requirements nga maximum og 8GB ang iyang RAM. So dapat para ani nga model Acer Aspire ES14. So sayon lang kayong pag-install mo to, nakita ninyo nga ato lang gi-open ang iyahang back plastic sa laptop. Di pa ni matawag og back kay lalom jud niya lalom nya. Dapat yung gamiton is katong mga micro screwdrivers para dili maputi tong mga screws sa laptop. Kay kung dili micro dako ang tendency or dako ang chance nga maputi nya, dili na mapormang circle ang iyahang groove sa screws. Yang imbes naka-cross siya, dili na nahimo nang sa circle siya, naputi jud, di na jud siya ma-open. Mo nang dakong tendency jud nga madaot ang iyang screws nga. Mas maayo gamiton niyo is micro screwdrivers for laptop. Mas maayo jud. Unya ato sang gi-on ang unit is para to check if working ba jud ang bag-ong RAM na atong gi-install. So ang pag-check ra ni is adto ka sa click lang nimo ang Windows icon niya, adto ka sa system. Pwede sad kana ka window R ka nya, type ka dxdiag para to check sad. Nya other option sad is adto ka sa BIOS niya, igdayang on nimo sa unit, tislit kag F8 ba na or del key or F2 naraan na para sa kani nga model. Nya adto kag BIOS ma-check nimo didto nga if working bang bagong RAM nga imong gi-install. So working siya, nahimo ng 6GB ang atong RAM. Kaya ang default ani niya is 2GB man siya. Na-install tag 4GB nga Kingston nga brand nga RAM. Mao na himo na siyang 6GB kapin. So mao ni. So successful lang atong gibuhat. So sayon ra kayo. Mao to, sayon ra kayo. Pagpakita sayon ra jud kay siya kayo. Imo lang okbon taod ana nya. Kini nga model nga laptop Acer Aspire ES14 is single slot ra iyang RAM. Para sa reserva, single slot lang ang iyang reserva for another mo. Di siya dual, unlike sa uban nga dual, pwede ka. I think mo nang single sad siya kay ang maximum RAM niya is 8GB ra jud ang pwede niyang i-allocate nga RAM. So mo tong single sad. So mo to nya, if na mo mga pangutan na regarding ani, you may use the comment section below or contact us sa Facebook. O kalihog lang tag click the subscribe button and click the bell icon para ma-notify mo ng mga bagong uploads nga videos na ko in the coming future. So mao to mga stick sa regarding ani nga video, mao to nya. Kita sa next video. Hey mga ka-Bling.